ni Kristo. Ug mao kini ang mutak-op sa Sunday liturgical cycle si. Unya human niini, musulod na kita sa panahon sa Adbyento nga mao usab ang pagsugod sa Sunday liturgical cycle A sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Busa man gani kung nakabantay kamo mga igsuon ang tema sa atong mga pagbasa o sa mga ebanghelyo sa nangaging mga adlaw ug karon mahitungod sa pag-abot sa anak sa tao. Ug ingon man usab naghisgot kini sa mga makalilisan nga mga panghitabo sa kalibutan daw murag mauna ang katapusan sa panahon. Kini nagpahinumdum lang nato mga kaigsuonan una sa tanan sa kabililhon sa pag-andam sa atong kasing-kasing diha unya sa paghandom nato sa panahon kanusa si Kristo nahimong tao ug gipuyo uban kanato. Ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesus. O sa panahon sa ayaon niyang ikaduhang pagbalik, ang parosiya. Mao kini ang dugugan sa atong pagsaulog sa Adbyento. Ikaduha, kini nagpahinumdum kanato sa kabililhon sa tawag sa pag-usab sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagdawat sa atong pagkamakasasala, pag-ila sa atong pagkamasalaypon, ug ang pagbag-o sa dagan sa atong kinabuhi. Kung nato lang kining mabuhat o mapuy-an, mao kini ang magdala sa kausaban sa atong katilingban. Ang nahitabo manggod karon sa atong katilingban, niining atong panahon karon, mao nga mismo ang atong mga leader sa atong nasod, dili man mo angkon sa ilahang mga sala, dili mo ila silang pagkamakasasala. Huway mo dawat sa ilang mga sayo. Nagsigilan tagpamahid sa mga sala nato ug sa uban. Kisabay atong pakasadon. Kung mo ilalang kita sa atong pagkamakasasala, mo dawat sa atong pagkamasalaypon ug dawaton usab ang hagit sa pagbag-o sa atong kinabuhi, nay kausaban. Apan gibuhat ba kana nato ba kana nasinati wala. Mismo gani sa ato personal nga kasinatian usahay maglisod kita paghimo ni anak. Mas ipalapon nato nga mopuyo sa atong kasing-kasing ang kayugot, ang pagdumot, ang kahakog, mao nga way kalinaw ang atong nasod ug mismo sa atong katilingban kung kanang mga butanga magapadayon pagpuyo sa atong kasing-kasing. Puro panimalos, puro pagdaot ang atong mahimo ni anak sa atong isig katao. Dili mo uswag ang atong nasod kung magpadayon kita ni ining maong kahimtanga. Mahimong kultura sa Pilipino, kulturang Pinoy, ang pagpamahid-pahid sa atong mga mismong mga sala. When in fact, ang gikinahanglan, maulang ang pagdawat. Pag-ila sa atong pagkamakasasala, pagdawat sa atong pagkamasalaypon, dawaton ang hagit sa pagbago sa kinabuhi. The best thing to do is to step down when public trust is being ruined. Kung ang pagsalig sa katawhan maguba, the best thing to do is to step down. Aron pagdawat sa hagit sa pagbago sa atong kaugalingon, pag-ila sa atong pagkamakasasala, dawaton na kita masalaypon. Dinhi sa Ebanghelyo, si Kristo naghisgot sa pagkagunob sa templo sa Jerusalem at ubangan sa mga tao nga naghisgot-hisgot samtang nagsudong sila sa katahom niini nga gidayan-dayanan sa mga maanindot nga mga bato ingon man sa mga gasa ngadto sa Dios. O kining pagkagunob sa templo sa Jerusalem nahitabo ni adtong tuig 70 human sa kamatayon ni Kristo. Pinaagi sa Romanhong gahom.
ang mensahe alang kanato karon mga igsoon. Ini atong mga pagbasa sa atong santo sa mga ebanghelyo, mao nga ang mga tao sa Jerusalem kinsa maoy nagpatahom sa ilang templo, nagpaanindot sa ilang templo, pinaagi sa pag-adorno og mga mahalong bato, mauusab ang nagplano nga gunobon o patyon ang anak sa Dios, si Kristo. Sa laktod pagkasulti sa ilang pagbuhat ni ini, wala nila mailhi kinsa si Kristo. Kundiha sa ilang pag-adorno o pagpaanindot sa templo, ilang nailhan ang Dios. Nganong wala man sila makailan ni Kristo diha sa iyang pagpakatao. If they saw God in the adornments of stone and gold, why couldn't they recognize Jesus in flesh and in blood? Kay nabutaan sila diha sa ilang damgo o garbo sa pagpaanindot lamang sa templo. O nataligamaan nila ang tinuuray nga kahulugan sa mga pulong ni Kristo nga nagkanayon, gub-an ninyo kining templuha ug tukuron ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Mga igsuon, kining maong kasinatian sa mga tao sa Jerusalem, dili baya halayo usab sa atong kasinatian. Aduna usab kita ni anang maong pangandoy ug damgom nga atong paaninduton, atong ninduton ang atong simbahan, kining balay, alampuanan. No? Maghago kitag maayo aron sa paghimo niini. Mudonar kitag dagkong kantidad. Muhatag kitag mga butang. Mugahin kitag panahon sa pagpaanindot niini. Nindot kining mga buhata. Kristiyano kining mga buhata. Apan ang pangutana mao, uban sa atong damgo ug tiguha sa pagpaanindot sa atong balay alampuanan, ato ba ka usab nga gipaanindot o gipalig-on ang atong relasyon sa atong isig katao, ang relasyon sa atong Ginoo, o nasabtan ba ka nato nga kita ang lawas mistiko ni Kristo, nga miyembro kita nining maong lawasa, nga kita ang nagalalaing parte nining maong lawasa. Nga gikinahanglan nato nga lig-onon usab ang atong relasyon sa matag usa, maingon nga niningkamot kita sa pagpalig-on sa atong relasyon sa atong Ginoo, sa pag-ila kaniya diha mismo sa atong kinabuhi o pagbansay sa mga hiyas sa ebanghelyo, magdala ka nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Padayon karon nga atong lusad o padayon karon nga atong gihimo ang paglig-on, pamukaw sa atong nahikatulog nga mga BEC diha sa atong sa atong parokya. No? Nagpatawag kitag mga seminar, reorientation seminar sa mga BEC, mga cluster heads ug mga Kriska leaders. Apan isip mao'y atong tubag sa panawagan sa atong diocese nga lig-unon ang BEC sa atong parokya, sa atong diocese. Apan ipilar ra usab ang motambong mismo ang mga Kriska leaders wa diha. No? Ug ang mga tao nga atong gisaligan nga mao'y ato usab nga sandiganan diha sa paghimo niini, wala usab magpakabana. Mao ba kini ang timaan, ilhanan nga wa pagyud ta kasabot isip mga miyembro sa lawas ni Kristo. Dili mahimo nga ang lawas ba-ra, kamutra o tiilra. Kinahanglan nga kita magtinabangay, mo buhat kita isip mga naglaing parte ni lawasa aron ang lawas mutubo ug mulipang healthy, tambok. Mausap ka na diha sa atong simbahan. Kung kita kontento lang diha sa pagsimba, sa pag-amot, o sa pangilabot ginagmay, kunya di na kita magpakabana sa mga dago pang mga buluhaton, sa mga dagong angay buhaton, kaysa mukanta, sa bang matanga, sa pagkaparti kita sa lawas,
ni Kristo nga mao ang iyang simbahan. Usa kini kanindot kaayo nga pamalandong alang kanato mga igsuon ning Dominguha karon. Sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korinto nagkanayon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Ang lawas mao ang templo sa Espiritu Santo. Busa mga igsuon, maingon nga atong gimahal ang atong kaugalingon tungod kay ang atong lawas templo man sa Espiritu Santo. Ato sa mga higugmaon ug amumahon ang katungod kinabuhi sa atong isikatawo. Ang pag-andam sa atong kaugalingon sa pag-abot ni Kristo mao ang paghinlo sa atong kasing-kasing sa tanang matang sa sala, sa garbo, sa kayugot, sa kahakog, ug uban pang dili maayong mga butang nga nagpuyo diha sa atong kasing-kasing ug atong papuyon si Kristo uban ang iyang mga pagpanudlo sulod kanato ug tugoton nato nga adunay kausaban ang atong kinabuhi. Atong gun-ubon ang daang kalibutan nga giharian sa garbo, sa kasina, sa kahakog ug atong tukuron ang bag-ong kalibutan sa pagpaubos, paghigugmaay ug pag-amumahay. Imposible kini sa mga tao nga bungol ug buta sa pagpakabana ug sirado ang kasing-kasing apan alang sa mga nakadungog ug nagpakabana ug nag-able silang kasing-kasing kini dili halayo sa kamatuoran. Maningkamot kita mga igsuon nga unta dili mamahimong walay kapuslanan ang mensahe ni Kristo mahitungod sa kaluwasan ug dili bisan pa man sa atong tagsa-tagsa ka mga problema o mga pagpaningkamot na usahay makaluya usab sa atong pagtuo tungod sa daghan usab nga pagsuway sa kinabuhi. Kapilin kita diha nga mamakanunayon sa paghimo sa tahas nga gibilin sa atong Ginoo. Matod pa sa atong ebanghelyo karon sa katapusang bahin niini, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan kagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa itong kaluwasan, ni kanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos sa namatay, ilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misa kaysa sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik sa mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, isimba siya og gihimaya, misuti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi, sa umabot ng kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig diha sa makanunayon ug sa kaluoy sa Dios, dadon nato karon ang ato mga pag-ampo ngadto sa atubangan sa atong Ginoo diha sa pag-ingon, Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mahimong ilhanan sa paglaom ug sa kaayuhan, taliwala nining kagubot ug kasamok sa kalibutan karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang ug nahadlok tungod sa mga katalagmang tawhanon,
ug diha sa kinaiyahan, makadawat og espirituhanong kahupayan ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho ug sila ang gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod og katilingban, diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton og kaayuhan ug kaupayan diha sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyupilo ka mumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay madanagan niya ng kahayag nga walay pagkapalong dito sa mahimayaong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Langit ng amahan na kaili ikaw sa matag usa ka namo. Kung nasayod ikaw sa tanan namong mga gikinahanglan, pasaylua kami sa among mga kapakyasan, ampingin kami diha sa imong kalinaw ug aga ka kami diha sa dalan sa kaluwasan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga
nga isuon pagampo kamo aron ang inyo ug ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya ang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga nasa kinabuhing tunhay. Kini mong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga Amahan Dios nga tunhayong makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miyanhi ikaw aron pagluwas kanamo. Pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awi. Santos yun ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos si padalangin mong Espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kinig Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, tiningpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karmagampo kita samahan to gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasalakanan. O dili mo kami itukya sa mga pagulan. Hilunduan luwasa sada mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming giluwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, umahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kung ipakita karon timaan sa itong panaginigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Karong si Manahag gihimo sa gilusad sa atong seminaryo, ang puting kasing-kasing ni Maria, ang vocation campaign o Paris Aid. Busa ani kita, aduna kita'y bisita, gikan sa seminaryo sa puting ni kasing-kasing ni Maria, o sa kaseminarista, aron magpadayag sa iyang tuyo. Hello. Sa atong Padre Cora, Reverend Father Adolfo Daguhoy Jr. o kaninyong tanan dinhi sa parokya ni Senior Santo Niño sa Ginakop. Maayong buntag. Ako, si Seminarista Jaden Miguel Comayas, nga taga Inabanga sa parokya ni Senior Santo Niño sa Bugtong Lubi. Pre-college karon sa atong seminaryo sa Tagbilaran. Ang mga kaparian sa seminaryo mipadala kanamo sa parokya tungod sa duha ka mga katuyuan. Una, aron mohangyo na usab nga kami inyong tabangan sa among mga panginahanglanon sa seminaryo. Apan sayod kami nga daghan usab kanato ang nagantos sa kalisod karong panahona. Tungod niini, dili pinugsanay ang among pagpangayog hinabang. Aduna kami mga sobre nga ipanghatag kung medyo apiki gayod kita sa panudlanan, just pray for us. Nga unta makalahutay kami sa among formasyon sa seminaryo. Apan ni adtong mga tawo nga nagplano nga mohatag og hinabang financial o bisan unsa nga lagutmon nga makaon namo sa seminaryo, aniya pa ako dinhi sa inyong parokya hangtod sa sunod nga Domingo aron sa pagpasalamat ug pagdawat niini. Rest assured nga amo kamong hinumduman sa among mga pagampo agig balos sa inyong kaayo kanamo. Ug gani ang mga sobre nga among ipanghatag aduna may suwatan sa mga intensyon sa buot ninyong ipaampo. Ug panahon sa among misa sa seminaryo, among pagabasahon ang inyong gisulat nga mga intensyon. Ikaduha namong tuyo, mao ang pagpangampanya sa mga batan-ong lalaki nga gustong moeskwela sa seminaryo. Among giawhag ang mga ginikanan nga paeskwelahon ang ilang mga anak sa seminaryo. Mudawat kami incoming grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11 ug kadtong moeskwelag college. Kadtong mosulod sa pagka-grade 11 ug pagka-college, maulang ang medyo obvious nga dunay katuyuan nga magpari. Apan, kadtong moeskwela sa pagka-junior high school sa seminaryo, wala magpasabot nga magpari gyud ang inyong mga anak. Kundili, aron matagan lang sila og Christian formation. Nag-offer man gud ang seminaryo og matang o klase sa Christian formation nga wala sa ubang Catholic schools. Mao nga nag-schedule kami 2 batches of entrance exam. First batch, December 6, 2025. Second batch, January 10, 2026. Ang exam, paghimuon dito mismo sa atong seminaryo sa Taluto, Tagbilaran. Magdala lang sila lapis o ballpen o 300 pesos alang sa registration fee o paniudto. Sa buntag himuon ang exam para sa moeskwela grade 11 o college. 8:30 ang registration, 9 a.m. ang start sa exam. Sa palis, himuon ang exam para sa mosulod sa junior high o grade 7, 8, 9 o 10.
1 p.m. ang registration, 1:30 p.m. ang start sa exam. Kung aduna pa kamoy mga pangutana, duula lang ako human sa Santos nga misa. Ug sa katapusan, daghang salamat sa kahigayunan nga ako nakasulti kaninyo sa akong katuyuan dinhi sa inyong parokya. Manalangin unta kaninyo ang Ginoo. Daghang salamat. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Diyos nung patron, balaang batang Hesus, Senyor Santo ninyo, Santa Maria ug ni Senyor San Jose, iyang esposo, ug sa tanang mga santos ug santa sa langit. Pasalamat sa atong celebrante karong adlaw nga mao nga atong Padre Cora, inubanan sa atong mga lay liturgical ministers, Eucharistic ministers, choir ug mga altar servers. Ato usab nga pasalamatan ang mga hermano ug hermana nga nanghinlo sa atong balay alampuanan matag adlaw ug ilabi na ang mga nag-arrange sa mga bulak kagahapong adlaw ug sa mga sponsor sa atong mga bulak. Pasalamat usab sa nag-lead sa atong Aurora ug nag-sponsor sa painit kagahapong adlaw nga mao ang mga taga-Kabantian Chapel. Ug usab pasalamat sa nag-offer sa bread and wine for second mass, Flora Celso Ramuga and family. Daghang salamat usab sa mga radio stations, Lover PH FM 98.8, DYRG 99.9 FM, Radio Gindulman ug sa Radio Nisano 90.1 FM sa pag-simulcast live through radio ang atoang Santos nga misa karon. Ug kanatong tanan, daghan kaayong salamat. Donations, Ginakot Barangay Council, Church donation, 1,100 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Felix and Dory Bero, 2,500 pesos. Birthday love offerings, Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 500 pesos. Marcy Bersaluna, 500 pesos. Venerando Bersaluna, 500 pesos. Ato silang pasalamatan pinaagi sa masipang pakpak. Takgay donations, Neria Castino, 1 sack humay. Nimisha Asilo, 1 sack humay. Liklik Tampos, 1 sack humay. Pina Tampos, 1 sack humay. November 2, 2025, collections and offerings. First Mass kolekta, 2,088 pesos. Halad, 3,435 pesos. 407